Panimaos may gitumbok hinungdan sa pagpusil patay sa usa ka daycare teacher sa ilang panimay sa Sacred Heart Village, Barangay Pahak sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sa miaging Sabado kadlawon. Sa investigasyon sa kapulisan, human makadungog og pagpaghot sa ilang iro, giablihan ni Benjamin Rosales, 43 anyos, ang pultahan sa ilang balay. Sa pag-abli nini, diha na siya gipusil patay. Diha dayon si Rosales. Gitataw ni Major Narciso Abapo, hepe sa Station 2 sa Mactan Police Station. Nga tarong nga pag-daycare teacher si Rosales. Gani siya man ang tighatag og taho sa kapulisan kabahin sa mga illegal nga kalihukan. Gitutukan karon sa Station 2 ang posibilidad nga ang mga tao nga ilang nasikop ang nagpaluyo sa kamatayon sa biktima. Wala ang kinisya ang naduol sa among theory na mo ang duol gyud sa nga ni igo ni Baos ani niya tungod sa iyang pag-active sa paghatag information sa mga pulis.